Walo ka sunog, sulod lang sa 12 oras ang nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Gahapong adlaw, Domingo, Enero 28. Sayra nato ang detalye nining report. Miolbo ang sunog sa Barangay Bakayan sa Dakbayan Sugbo nga nilamoy sa tulo ka balay sa sitio Lower Bakayan ug upat usab ang partially damaged. Mato ni Kapitan Winston Pipito nga 14 ka pamilya ang apektado sa sunog, din 45 ka mga tawo ang direktang naapektuhan. Pipila ka apektadong pamilya kasamtangang gipahiluna sa Bakayan Elementary School ug ang uban nagpuyo sa ilang mga kabanay. Nanawagan ang barangay og dugang hinabang lakip na sa pagkaon, tubig mainom ug sapot nga masulob. Kasamtangang gitubag sa konseho sa barangay ang ubang panginhanglan sa mga biktima sa sunog ug nakaapod-apod na sad ang Department of Social Welfare Services ug mga pagkaon. Samtang laing sunog usab ang miolbo sa Lower Kabahar sa Barangay Guadalupe. Sa 7 ka balay, 5 ang naugdaw, samtang 2 usab ang partially damaged. Mukabat sa 854,000 pesos ang damage nga gibilin sa sunog sa Guadalupe. Ang sunog sa Bakayan o Guadalupe kabahin sa 8 ka mga sunog nga girespondihan sa Cebu City Fire Office. Nahitabo kini sulod lang sa 12 oras din sagad nga gitan-aw hinungdan ang problema sa kuryente. Atong hangyo sa publiko nga if possible likayan nato ang kininiang paggamit sa mga di kuryenteng appliances nga substandard, no. But ganing mga electrical wirings pod nga barato kaayo nga we know the quality is kanang questionable ba. Apil usab ang tulo ka mga grass fire tiin gihulagway sa BEP. Tungod sa tumang kainit sa panahon, ang hinungdan sa pagsilaob sa kayo. Busa mipasidaan sila sa mga tao nga dili magpataka og daob og sagbot aron malikay sa ingon niini nga panghitabo. Kadtong masakpan, mamahimong pasakaan og reklamo sa Bureau of Fire Protection. Doon na tayo kuha na no, doon na tayo kining balaod ini no, gipatumang ginis DNR anti-burning law, no. Even burning of leaves and waste materials is prohibited. Doon na ni igong kininiang penalty, no, sa mga sa mga tao nga magbuhat ani. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.